Lakbay Katoliko, maayong gabi kanatong tanan. Ato ning bukingon ni mga Sabadistas kaugalingon nilang mga website. Kay sige sila claim hantod karon ipatuo nila sa mga inosenteng Katoliko og sa mga tawo nga kuwang sa kahibawo nga sila kuno gitukod sa atong Ginoong Hesukristo og nagsunod kuno sila ni Kristo. Nagsugod pagali kuno sa creation atong bukingon. Una, but-but na nga si Kristo nagtukod ninyo. Nga naman inyong website diara ang founder si Ellen Goldwhite, isa sa mga co-founder ng Seventh Adventist Church, kasama ang kanyang asawang si James White at kapwa nagtatag ng Seventh Adventist Church na si kinsaman Joseph Bates. Na Hesukristo wala mo nang ilang debator, dili ka pabarog. Wala Hesukristo. O klaro kay na ha. Onya tan-awa ha, dire pa. Lain. Sa ilaha mismong answering Adventism, tulo ka buk principal founder dara Unya ang founder upat ka buk. Upat ka buk founder, tulo ka buk principal founder. Kay kini si J.N. Andros unang misyonaryo day na base aning ilang website Muna kayo magpabutbot niya. Nagsugod mo, nagsunod mo sa mga apostol, kasugod mong Kristo, kasugod mo sa creation. Nara ang sa inyong history, tagapag mana kayo ni Millerites. Ni William Miller ba? 1840s, Jesus Ginoo kong luuya. Unya maingon mo gasunod mo sa mga apostol. Unya, 1860 gipili ninyo na inyong ngalan nga Seventh Adventist. Huy, Ginoo ko porbida. Unya na-organize mo sakto May 21, 1863. May unang siglo ninyo na. Mao nang ayaw intawon mo pangilad. Mga Sabadista, ayaw mo pagpatuos mga tao nga gitukod mo sa Ginoo, gasunod mo sa Ginoo, gasunod mo ni Kristo. Klaro kay na inyong website mismo Dili na history nga laing libro Inyo ng website pagbasa-basa mo kinanatas high-tech ka panahon. Naunsa gud taon mo pasangil pa man yo si Kristo nagtukod din.